Mindanao, are you ready? Alin na mong ngari sa Cebu City. Let's go! Pilipinas! To our Palaro athletes, welcome to Cebu City. Enjoy your stay. Palarong pambansa, dayon ka mong ngari sa Cebu City. Let's go! Ani ako karon sa Tejero Elementary School nga usa sa mga billeting quarters para sa atong mga atleta sa Palarong Pambansa 2024. Kagahapong adlaw, nibisita si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sa mga billeting quarters sama sa Zapatera, Mabolo, Labangon, Lahug, Pisa ug Barangay Basak San Nicolas. Mapasalamaton ang mga delegasyon sa maayong pag-abi-abi o pag-atiman kanila. Ug anian ako karon sa Cebu City Sports Center para atong tan-awon ug suruyon ang mga kabag-uhan diri sa sulod. Ang Cebu City Sports Center ni pailam og daghang kabag-uhan kay ang Cebu City mo'y host sa Palarong Pangbansa 2024. Ang badminton court nahimo ng usa ka sadya nga lounge nga may mapalit nga mga pagkaon ug nagtanyag og talagsaong kasinatian alang sa mga atleta, coach, ug mga bata. Nagkalaing-laing mga booth sa pagkaon ang gipahimutang dinhi nga nagpakita sa laing-laing mga gastronomic delights. Sa tibuok nga kadalanan, mahinungdanon nga mga kausaban ang gipanghimo sama sa bag-o nga rubberized track, state-of-the-art swimming pool ug ang mga bag-ong sagbot ug nagsiguro sa kaluwasan sa mga magdudula. Usasab ka media center ang giandam alang sa mga sakop sa pensya nga may mga computer, laptop ug mga printer. Ang real-time nga pag-streaming sa mga duwa, nagsiguro ang mga tigbalita makakover dayon sa mga panghitabo. Kini nga mga kalambuan sa Cebu City Sports Center nagpakita sa among pagsalig sa pagsiguro sa kalampusan sa Palarong Pangbansa 2024. Kami mahinamon uban ang kadasig nga nagpaabot aron mo abi-abi sa mga sumasalmot sa palaro ug sa mga pagsugod sa mga sporting events.